Sa ikatulong adlaw sa National Vaccination Days sa Cagayan de Oro City, gikalipay sa lokal nga kagamhanan ang taas nga turnout sa mga nagpabakuna. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Gikalipay sa Cagayan de Oro City LGU ang taas nga turnout sa mga nagpabakuna sa syudad sulod sa 3-day national vaccination sa gobyerno. Sa milabay nga duha ka adlaw, mitala ang syudad og 53,631 vaccinees kung asa 24,448 sa unang adlaw ug 29,138 sa ikaduhang adlaw. Sa ikatulong adlaw, sayo nga may arangkada ang pagbakuna sa mga vaccination sites sa syudad. Target niini nga makabot ang 70% herd immunity sa syudad. Atong target kasi 66,000, technically nalalantay kulang ang mga 13,000 to hit the target. But dili kita muundang diya sa atong target. No, kung mahimo gali karon more than ta sa atong gahapon nga na bakunahan which is 29,000, the better. Dako usabang pasalamat sa syudad ngadto sa mga mi volunteer gikan sa nagkalain-laing sektor. Gusto lang ko makatabang in this way, sir, para ma-achieve ang kadaghanan nga mo kuyog yun or magpa-vaccine yun. Dapat magkita tanan ang vaccinated. So might as well in kanang kung unsay mo pwede matabang, itabang nimo. Para makatabang sa mga katawan o para mas madali ang atong pagbakuna sa ubang tao. Sa karon, anaa sa kapin 800,000 ang nabakunahan sa syudad, diin kapin 480,000 ang nahatagan og first dose ug kapin 310,000 ang fully vaccinated. Masolusyonan by cooperation sa tanan and tinabanga para nga maabot na to ang herd immunity. Labi na karon nga naay threat sa atong Omicron. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.